Usa ka dump truck nga gikargahan og mga walay sulod nga drum sa krudo ang nasunog sa Maguindanao del Norte. Balay nga dapit sa gihunungan sa mong truck nalakip sab og kasunog. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Allahu Akbar. Mashallah. Paspas nga gilamoy sa dakong kalayo kining dump truck nga kalit nga may parada sa kalsada sa Sitio de Lamas, Barangay Bualan, Barira, Maguindanao del Norte, pasado 1:30 sa hapon adlawng Sabado. Nagkagulyang sab ang mga residente sanglit ang balay nga tapad sa giparadahan sa buong sakyanan. Nasunog sab gumikan sa dakong kalayo. Apan, ang 35 anyos nga driver ni ini og lalaking pahinante ang misibat. Dito na kini mi-report sa BFP Barira. Ilang gibutyag nga ang maong dump truck gikargahan og mga drum sa krudo nga walay sulod. Nakatakdak kining i-dispose sa parang Maguindanao del Norte. Kala ng mga residente na may laman yung drum kasi pumuputok daw. Yung pala, ang pumuputok is yung mga tire ng dump truck. Tumakbo daw yung driver kasi nataranta at saka natakot na baka buntunan ng galit ng mga residente yung may-ari ng bahay. Base sa gibutyag sa driver, nagka-short circuit sa battery sa truck, hinungdan sa sunog. Yung short circuit ng kanyang battery, kaya medyo nag-apoy na yung battery. Medyo mahaba din na takbo niya na hindi niya napansin, kaya yun lumaki ng lumaki. Gibana-bana ang moabot sa kapin 1.1 million pesos ang danyo sa sunog. Hinuon walay angol sa itabo. Binakuan pa og pahayag ang driver sa mong sakyanan, lakip na ang tag-iya sa mong balay nga nasunugan. Kauban si Gary Balantayo, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.